Sa man, deal or no deal? Deal! Ha? Okay, good morning ka mga nice people. Mag-harvest ta sa ikatulong higayon sa atong cucumber this morning. Okay guys, atong ipakita kung pila ka buok ang atong ma-harvest nga cucumber karong buntaga. O di guys, anong dako anak kaayo guys. Super the biggest kuan sa tanan. Biggest sa tanan. Very big. Dari na. Guys, kay di anas ko an. Sama ni, di pa ni alanganin ng piso. Sini. Alanganin pa no. Next time na naman na. Napay dagang harbisunon oh. Good morning, my bana. Nakikibaligyan nimo. Balitan ni ha? Di man kilo! Tag-2,000 ang kilo. Fresh from my garden. Fresh from my garden. No fertilizer. No spray. Ako mao ning mahal tay kay ano, organic kaha ni. Wa ni mga artificial or chemicals na akong gi butang. Kamahaba Ako ra ning gi kada butag, ako ra ning gi kuan, gi paasu-asuhan. Ato ning timbangon kung pila ka kilo ha? 2,000 ang kilo. Kamahaba na rin. Mahal di ay kaayo. O sige na lang. Tag 20 pesos per kilogram or per guhit. Oh my God! 1,149 imong bayaran. Hindi kain. My cucumber is very gold. Gold ang price ang akong cucumber kay organic ni siya. Sa man, deal or no deal? Deal! Ha? Arang luoja oy mo hindi man. Love jud ko nimo no kay hindi mo. Ato ning kaunon for free. Mao ni ang akong napo sa akong kadahapon dito nga magguna-guna. Ay, pastilan ako bana. Ginoo ko be. Ako ni timbangon kung pila ni ka grams. 484 grams. Mo dakuan di ay no. 484 grams ang usa ka buok mga. Oh, imagine mga ka-nice people. 484 grams ang usa ka buok. Unja kining tulo atong punan. Kung tulo ang atong ibutang sa atong timbangan kabuok. Oh. Pila na? 1,149 grams. Ing ana ka maayo nga binhi nga atong na palit sa ka-nice people sa market. Nice kaayo ang binhi nga atong gi tanom kay legit siya nga